Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel na akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog bisan pag wala ka makaila kanako. Ako mao ang Ginoo, wala nay lain, walay Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw, bisan pag wala ka makaila kanako, aron ang katawhan sukad sa sidlakan hangtod sa kasadpan, masayod nga walay laing gawas kanako. Ako mao ang Ginoo, ug wala nay lain. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Tesalonika. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonika nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay nag-ampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga gidinasig sa gugma, ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod, nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga Pariseo nanlakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus pinaagig mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, miingon sila, nasayod kami nga dili ka mamakak, nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tawo, sa walay pagpanumbaling sa gihuna-huna sa mga tawo, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw, busa miingon siya, mga tigpakaron ingnon, nganong inyo man gayud akong bitkon, pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. Ug ipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila, kinsa mang nawong ug ngalan kining nakulit dinhi. Sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, kung mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios.